Juan Kapitulo 4. Ang mga Pariseyo nakabalita nga si Jesus nakakabig og nakabunyag og mas daghan pang mga tinun-an kay ni Juan. Apan ang matuod mao nga si Jesus mismo wala mangunay pagbunyag, kundili ang iyang mga tinun-an lamang. Busa sa pagkadungog ni Jesus niini, mibiya siya sa Judea ug mibalik sa Galilea. Sa iyang pagpaingon sa Galilea, gikinahanglan nga moagi gayud siya sa Samaria. Nahiabot siya sa usa ka lungsod sa Samaria nga ginganlag Sicar, nga dili layo sa yuta nga gihatag ni Jacob ngadto sa iyang anak nga si Jose. Atua didto ang atabay ni Jacob. Milingkod si Jesus tupad sa atabay, kay gikapoy man siya sa panaw. Mga 12:00 na kadto sa udto. Niining tungura, ang mga tinun-an ni Jesus miadto sa lungsod aron pagpalit og pagkaon. Unya, miabot ang usa ka babayeng Samarianhon aron pagkalus og tubig. Miingon si Jesus kaniya, "Paimnar ako?" Ang babayi mitubag, "Hudyo ka og ako Samarianhon. Unya nganong nangayo ka man ka nakog tubig nga mainom?" Kay ang mga Hudiyo god ug ang mga Samarianhon wala may panagsandurotay. Si Jesus mitubag, "Kung nasayod ka paunta sa gasa sa Dios, o kung kinsa kining nangayo kanimog tubig, mangayo kagayod unta kaniya, ug hatagan kaniyag tubig nga naghatag sa kinabuhi." Ang babayi miingon, "Sir, wala kay timba og lawang mga tabay. Asa ka man magkuha niya ng tubiga? Kini nga tabay ay hinatag sa among katigulangan nga si Jacob, ug siya ug ang iyang mga anak ingon man ang iyang mga kahayupan miinom gikan niini. Labaw ka pa ba di ay kang Jacob?" Si Jesus mitubag, "Ang moinom nining tubiga uhawon pag-usab. Apan ang moinom sa tubig nga akong ihatag kaniya, dili na gayud uhawon. Kay ang tubig nga akong ihatag mahimo diha kaniya, nga usa ka tuburan nga mohatag og buhing tubig, ug kinabuhing walay katapusan." Ang babayi miingon, "Sir, hatagi ako nining tubiga aron dili na ako uhawon, ug dili na usab ako moani sa pagkalos." og giingnan siya ni Jesus. "Lakaw, tawga ang imong bana ug balik nganhi." Wala ako'y bana?" Miingon ang babayi. Si Jesus mitubag, "Husto ang giingon mo nga wala kay bana. Diha kay 5 ka bana ug ang lalaki nga imong gikaipon karon dili tinuod mong bana. Tinuod ang imong gisulti kanako." Ang babayi miingon, "Sir, nagtuo ko nga propeta ka. Ang among mga katigulangan nga Samarianhon nagsimba sa Dios dinhi niining bukira. Apan kamong mga Hudyo nag-ingon nga kinahanglan sa Jerusalem gud simbahon ng Dios." Si Jesus miingon kaniya, "Babay, tuuhi ako nga moabot ang panahon nga dili na kamo mabalaka asang dapita simbaha ang Amahan. Dinhi ba nining bukira o sa Jerusalem? Kamong mga Samarianhon wala makaila sa inyong gisimba, apan kaming mga Hudiyo nakaila sa among gisimba, kay ang kaluwasan nagikan man sa mga Hudiyo. Apan hapit na moabot ang panahon, ug karon ani ana, nga ang matuod nga magsimba sa Amahan diha sa Espiritu ug sa kamatuoran. Mao kini ang mga magsisimba nga gusto sa Amahan nga mo'y magsimba kaniya. Ang Dios Espiritu, ug kadtong magsimba kaniya, kinahanglang magsimba diha sa Espiritu ug sa kamatuoran." Miingon kaniya ang babayi, "Nasayod ako nga moanhang Mesiyas nga ginganlag Kristo. Inigabot niya iya kitang sultihan sa tanan." Si Jesus mitubag, "Ako nga nakigsulti kanimo, mao siya." Niadtong higayuna, nahibalik ang mga tinun-an ni Jesus ug natingala sila pag-ayo sa pagkakita nila nga nakigsulti siya sa usa ka babayi. Apan walay usa kanila nga nakapangutana sa babayi kung unsay iyang gusto, o nangutana kang Jesus ngano nakigsulti siya sa babayi. Unya, gibiyaan sa babayi ang iyang banga,
og mibalik siya sa lungsod, o giingnan niya ang mga tawo. Dali ka mo, og tanawan ninyong tao nga misulti ka nako sa tanan nga akong nabuhat. Siya na ba kaha ang Mesiyas? Busa, namiya sila sa lungsod, ug nangadto kang Jesus. Niadtong higayuna, ang mga tinun-an miagda kang Jesus. Rabi, kauna. Apan siya mitubag. May pagkaon ako nga wala ninyo hisayri. Busa, ang mga tinun-an nagpangutan anay. May nagdala ba kaha kaniyag pagkaon? Si Jesus miingon kanila. Ang akong pagkaon, mao ang pagtuman sa kabubuton sa nagpadala kanako, ug sa paghuman sa buluhaton ngayang gipabuhat kanako. Dili ba nag-ingon man kamo? Mga 4 pa ka bulan una moabot ang ting-ani? Apan tan-awa ninyo ang kaumahan. Hinugna ang mga bunga, ug husto ng anihon. Ang nag-ani, makadawat og suhol og hipuso niya ang mga abot alang sa kinabuhing walay katapusan, aron mga lipay ang nagpugas ug ang nag-ani. Kay husto ang giingon, lain ang magpugas ug lain ang mag-ani. Gipadala ko kamo aron mangani sa wala ninyo hagui. Ang uban mao'y naghago ug kamo ang nabulahan sa ilang hinaguan. Daghan sa mga Samarianhon ni adtong lungsura nanuo kang Jesus, kay ang babayi miingon man, Kisultihan ako niya sa tanan kong nabuhat. busa sa pag-abot sa mga Samarianhon, gihangyo nila si Jesus nga magpabilin uban kanila, ug nagpabilin siya didtog 2 ka adlaw. Daghan pagayod ang nanuo kang Jesus tungod sa iyang gisulti. Giingnan nila ang babayi. Bituon na kami karon. Dili na tungod sa imong gisulti, kundi tungod kay kami mismo. Nakadungog kaniya og nasayod kami, nga siya mao gayud ang maluluwas sa kalibutan. Tapos sa 2 ka adlaw, miadto si Jesus sa Galilea, kay siya mismo nag-ingon. Ang propeta dili tinahod sa iyang kaugalingong lungsod. Sa pag-abot niya sa Galilea, gidawat siya sa mga Galileanhon, kay sila miadto man sa Jerusalem sa kasaulugan sa pagsaylo, og nakakita sa tanan nga iyang gibuhat didto. Busa, mibalik si Jesus sa Kana sa Galilea, diin ang tubig iyang gihimong bino, og didto may usa ka opisyal sa kagamhanan nga may anak nga lalaki nga nasakit didto sa Capernaum. Sa pagkadungog niya nga si Jesus miabot sa Galilea, miadto siya kang Jesus og mihangyo kaniya nga moadto siya sa Capernaum aron ayuhon ang iyang anak nga himalatyon. Si Jesus miingon kaniya, Wala gayud kaninyo mutuo kanako, gawas kon makakita kamog mga milagro. Ang opisyal mitubag. Sir, kuyog na intawon ka nako, sa dili pa mamatay ang akong anak. Si Jesus mitubag kaniya. Lakaw na, kay ang imong anak naayo na. Mituo ang tawo sa gisulti ni Jesus ug mipauli siya. Samtang nagpadulong siya sa iyang balay, gitagbo siya sa iyang mga sulugoon ug gibalitaan nga naayo na ang iyang anak. Unya iya silang gipangutana unsang orasan naayo ang iyang anak. Ug sila mitubag. Gahapon sa alauna, gihiwasan siya sa hilana. Unya, nahinumdom ang amahan nga maugayod kadtong orasa nga gisultihan siya ni Jesus nga naayo na ang iyang anak. Busa, siya og ang tanang sakop sa iyang panimalay mituo kang Jesus. Mao kini ang ikaduhang milagro nga gihimo ni Jesus sa iyang pag-abot sa Galilea gikan sa Judea. Juan, Kapitulo 4. Ang mga Pariseyo nakabalita nga si Jesus nakakabig og nakabunyag og mas daghan pang mga tinun-an kay ni Juan. Apan ang matuod mao nga si Jesus mismo wala mangunay pagbunyag, kundili ang iyang mga tinun-an lamang. Busa sa pagkadungog ni Jesus niini, mibiya siya sa Judea ug mibalik sa Galilea. Sa iyang pagpaingon sa Galilea,
gikinahanglan nga moagi gayud siya sa Samaria. Nahiabot siya sa usa ka lungsod sa Samaria nga ginganlag Sicar, nga dili layo sa yuta nga gihatag ni Jacob ngadto sa iyang anak nga si Jose. Atua didto ang atabay ni Jacob. Milingkod si Jesus tupad sa atabay, kay gikapoy man siya sa panaw. Mga 12:00 na kadto sa udto. Niining tungura, ang mga tinunan ni Jesus miadto sa lungsod aron pagpalit og pagkaon. Unya, miabot ang usa ka babaeng Samarianhon aron pagkalus og tubig. Miingon si Jesus kaniya, Paimnar ako? ang babayi mitubag, Hudyo ka og ako Samarianhon. Unya nganong nangayo ka man kanakog tubig nga mainom? kay ang mga Hudiyo god ug ang mga Samarianhon wala may panagsandurotay. Si Jesus mitubag, Kung nasayod ka paunta sa gasa sa Dios, o kung kinsa kining nangayo kanimog tubig, mangayo kagayod unta kaniya, ug hatagan kaniyag tubig nga naghatag sa kinabuhi. ang babayi miingon, Sir, wala kay timba og lawang mga tabay. Asa ka man magkuha niya ng tubiga? Kini nga tabaya hinatag sa among katigulangan nga si Jacob. Ug siya ug ang iyang mga anak ingon man ang iyang mga kahayupan miinom gikan niini. Labaw ka pa ba di ay kang Jacob? Si Jesus mitubag, Ang muinom nining tubiga uhawon pag-usab. Apan ang muinom sa tubig nga akong ihatag kaniya, dili na gayud uhawon. Kay ang tubig nga akong ihatag mahimo diha kaniya, nga usa ka tuburan nga mohatag og buhing tubig, ug kinabuhing walay katapusan. ang babayi miingon, Sir, hatagi ako nining tubiga aron dili na ko uhawon. Og dili na usab ako moani sa pagkalos. ug giingnan siya ni Jesus. Lakaw, tawga ang imong bana ug balik nganhi. Wala ako'y bana? Miingon ang babayi. Si Jesus mitubag, Husto ang giingon mo nga wala kay bana. Diha kay 5 ka bana ug ang lalaki nga imong gikaipon karon, dili tinuod mong bana. Tinuod ang imong gisulti kanako. ang babayi miingon, Sir, nagtuo ko nga propeta ka. Ang among mga katigulangan nga Samarianhon nagsimba sa Dios dinhi niining bukira. Apan kamong mga Hudyo nag-ingon nga kinahanglan sa Jerusalem gud simbahon ng Dios. Si Jesus miingon kaniya, Babay, tuuhi ako nga moabot ang panahon nga dili na kamo mabalaka asang dapita simbaha ang amahan. Dinhi ba nining bukira o sa Jerusalem? Kamong mga Samarianhon wala makaila sa inyong gisimba. Apan kaming mga Hudiyo nakaila sa among gisimba, kay ang kaluwasan nagikan man sa mga Hudiyo. Apan hapit na moabot ang panahon, ug karon ani ana, nga ang matuod nga magsimba sa amahan diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Mao kini ang mga magsisimba nga gusto sa amahan nga mo'y magsimba kaniya. Ang Dios espiritu, ug kadtong magsimba kaniya, kinahanglang magsimba diha sa espiritu ug sa kamatuoran. miingon kaniya ang babayi. Nasayod ako nga moanhang Mesiyas nga gingan nagkristo. Inigabot niya iya kitang sultihan sa tanan. Si Jesus mitubag, Ako nga nakigsulti kanimo, mao siya. niadtong higayuna, nahibalik ang mga tinunan ni Jesus ug natingala sila pag-ayo sa pagkakita nila nga nakigsulti siya sa usa ka babayi. Apan walay usa kanila nga nakapangutana sa babayi kung unsay iyang gusto, o nangutana kang Jesus ngano nakigsulti siya sa babayi. Unya, gibiyaan sa babayi ang iyang banga, ug mibalik siya sa lungsod, ug giingnan niya ang mga tawo. Dali ka mo, og tanawan ninyong tao nga misulti ka nako sa tanan nga ako nabuhat. Siya na ba kaha ang Mesiyas? Busa, namiya sila sa lungsod, ug nangadto kang Jesus. Niadtong higayuna, ang mga tinunan miagda kang Jesus. Rabi, kauna. Apan siya mitubag. May pagkaon ako nga wala ninyo hisayri. Busa,
Ang mga tinunan nagpangutan anay. May nagdala ba kaha kaniyag pagkaon? Si Jesus miingon kanila. Ang akong pagkaon, mao ang pagtuman sa kabubuton sa nagpadala kanako, ug sa paghuman sa buluhaton ngayang gipabuhat kanako. Dili ba nag-ingon man kamo, mga 4 pa ka bulan una maabot ang ting-ani? Apan tan-awan ninyo ang kaumahan. Hinug na ang mga bunga, ug husto ng anihon. Ang nag-ani, makadawat og suhol ug hipuso niya ang mga abot alang sa kinabuhing walay katapusan. Aron mga lipay ang nagpugas ug ang nag-ani. Kay husto ang giingon, lain ang magpugas ug lain ang mag-ani. Gipadala ko kamo aron mangani sa wala ninyo hagui. Ang uban mao'y naghago ug kamo ang nabulahan sa ilang hinaguan. Daghan sa mga Samarianhon ni adtong lungsura nanuo kang Jesus. Kay ang babayi miingon man, Kisultihan ako niya sa tanan kong nabuhat. busa sa pag-abot sa mga Samarianhon, gihangyo nila si Jesus nga magpabilin uban kanila. Og nagpabilin siya didtog 2 ka adlaw. Daghan pagayod ang nanuo kang Jesus tungod sa iyang gisulti. Giingnan nila ang babay. Bituon na kami karon. Dili na tungod sa imong gisulti kung dili tungod kay kami mismo nakadungog kaniya og nasayod kami nga siya mao gayud ang maluluwas sa kalibutan. Tapos sa 2 ka adlaw, miadto si Jesus sa Galilea, kay siya mismo nag-ingon. Ang propeta dili tinahod sa iyang kaugalingong lungsod. Sa pag-abot niya sa Galilea, gidawat siya sa mga Galileanhon, kay sila miadto man sa Jerusalem sa kasaulugan sa pagsaylo, og nakakita sa tanan nga iyang gibuhat didto. Busa, mibalik si Jesus sa Kana sa Galilea, diin ang tubig iyang gihimong bino, og didto may usa ka opisyal sa kagamhanan nga may anak nga lalaki nga nasakit didto sa Capernaum. Sa pagkadungog niya nga si Jesus miabot sa Galilea, miadto siya kang Jesus og mihangyo kaniya nga moadto siya sa Capernaum aron ayuhon ang iyang anak nga himalatyon. Si Jesus miingon kaniya, Wala gayud kaninyo'y mutuo kanako, gawas kun makakita kamog mga milagro. Ang opisyal mitubag. Sir, kuyog na intawon kanako sa dili pa mamatay ang akong anak. Si Jesus mitubag kaniya. Lakaw na, kay ang imong anak naayo na. Mituo ang tawo sa gisulti ni Jesus ug mipauli siya. Samtang nagpadulong siya sa iyang balay, gitagbo siya sa iyang mga sulugoon o gibalitaan nga naayo na ang iyang anak. Unya iya silang gipangutana unsang orasan naayo ang iyang anak. Og sila mitubag. Gahapon sa alauna, gihiwasan siya sa hilana. Unya, nahinumdom ang amahan nga maugayod kadtong orasa nga gisultihan siya ni Jesus nga naayo na ang iyang anak. Busa, siya og ang tanang sakop sa iyang panimalay mituo kang Jesus. Mao kini ang ikaduhang milagro nga gihimo ni Jesus sa iyang pag-abot sa Galilea gikan sa Judea.